Okay. Kung sa tulo ka tuloy niyang public ministry, nagwali siya, gianda niyang tao sa gingharian sa Dios. No, kadumdum na. Repent, for the kingdom of God is at hand. Pag inulsol ka mo kay ang gingharian sa Dios, dool na. Unsa man nga gingharian? Kini ang gingharian mao ang Santa Iglesia Katolika. Ang gingharian sa Dios diri sa kalibutan. Mao kini ang gingharian. Kini ang gingharian mao instrumento sa Ginoo para sa atong kaluwasan. No? Pero karong panahon na daghan ng mga Catholic theologians, professors now mamusulti ang pagtulunan karon nga bag-o sa kuan nga dili na kuno ang simbahang Katoliko mao ang gingharian. Kay ang Katoliko ang simbahan aspeto lang na sa gingharian. Dili na siya mao ang gingharian. Ang tiyaw man naron. Pero dire sa atong libro nga gigamit, The Faith Explained, the Catholic Church is the kingdom of God on earth. Okay? So dako nang debate karon kay naanay daghan nga theologian nga mubarog nga dili kuno ang simbahan. Kaya ang plano nila isa lang sa mga gingharian sa Dios o sa ubang mga relihiyon kabahin na sa gingharian sa Dios. Imagine. Okay. Pagbantay mo ana. O sa sugod sa public ministry ni Jesus, nagtawag siya sa iyang mga apostoles. O kini nga mga apostoles mao kini ang una nga mga bishop, no? Nga mahimong leader sa iyahang gingharian. Iya kining gi-training, iya kining gibansay para magdumala sa gingharian nga iyang pagatukuron. No? So additional na si Jesus kapag atubang sa mga Parisiyo, kung tingala sila di sila wag yung makalusot kay Jesus, no? Sa ilang tagaan og trap si Jesus sa pay mga manotice nato kay Jesus because we are studying about Jesus. Si Jesus mahilig sa mga bata, di ba? Ayaw didi ang mga bata sa pagduol kanako. Si Jesus makita nato iyang pagkatao nga siya human emotion. Hilak siya pagkamatay ni Lazarus, ang suot niya. Jesus prayed. No? Kita tapo lang kita maampo, pero Jesus gani maampo. Mapainobsanon siya. Kaya bisag siya Ginoo, pakita niya nato makita nang inahanglan gyud sa Dios. Si Jesus naka-experience siya sa pagtintal. Kita siya natintal pero wa madaog. So siya ang atong modelo nga pwede daytang mudaog sa mga tentasyon. Ang Ginoo si Jesus kabalo pud masuko. Kung kini kabahin sa hustisya, giabusaran ang balay sa iyang Ginoo, sa iyang amahan, ug siya nasuko. Kabalo siya mo prangka. Kinsa man niyang giprangkahan? San Pedro, pahawa na ako sa tanas. Kay imong hunahuna dili parehas sa Ginoo, no? Ngano kani gingnan niya si Pedro pahawa sa tanas? Kung sa gisulti ni Pedro? Ningon siya nga ako mamatay, no? Pag dansang ako maka-aswit. Ningon si Pedro kung sa tinamban pang storya, simba ko Ginoo, di na mahitabo na, di ko mutugot ana, di mutugot nga mahitabo nimo ana. Nagpasikat tapos Pedro. Yung sa itubang ni Jesus, palayo sa tanas. Si dili to sa Pedro yung isultihan. Kabalo siya nga katong taknaa, katong nga mensahe gikan to sa yawa. No? Nga dili mo sugot ang yawa, mo experience siya og kamatayon sa cross. Ano naman, ang kay kamatayon sa cross mo kadagaanan sa kaluwasan. E kung di na mahitabo, di siya mamatay sa cross, dili niya maluwas ang tao. Si Jesus maluluyoon. Maria Magdalena, no? Pasahilo niya itong babae nga nadakpan nga nanapaw, no? Pero unsay importante nga lesson nato makuha diri? Ang uban mo yun. Ningan si, kinsa man ang nag-condemn kanimo? Is there not anyone left to condemn you? Ngayon siya, wala na Ginoo, wala na nabilin nga nag-condemn kanako. Kung sa may sulti sa Ginoo, ako sab, wala nag-condemn kanimo.
O ang kasagaran karon nga mga tao, diha ra taman ang ilang mensahe. Oh, tanawang Ginoo, wala na judge, wala na kondenar. So, makasasala ka nini, wag ikondenar sa Ginoo. Pero taman lang diha, ilang giputol ang Bible. Gikalimtan nila ang sumpay nini nga perti ka importante. Unsa may importante nga sumpay ani? Go and sin no more. Diha, kung kulangaw ni mong Bible, delikado. Gusto na ito sa itong budahan-buhatan, kaya Ginoo, anak kondenar. Pero nagsulti, ayaw na pagsala, pag-usab. Ha? Sa maning tao dre? Sakiyo, no? Ida ka makasasala aning lugar, ha? Tapos, iya pang gitawag kay dito siya manihapon. O ang Ginoo, kung kinsa to mga makasasala, mo to iyang ubanan. Manindag, oh, tanawa gani, ang Ginoo, nakipag-uban, no? Tapos kamo mga Katoliko, dili ninyo pakalawaton itong mga bulag, itong mga nag-abortion, ito na immortal sin, ano man mo, Jesus gani. Gamito nila na, nga argumento, no? Mga igsoon, itubang ninyo mo, ne? Ang Ginoo, nakipag-uban sa mga makasasala, dili lang kay para mag-happy-happy, ha? Kay iya hatong luwason, iya tong tagaan og mensahe para magbag-o, ha? Dili tayo nga nakipagpanihapon lang siya para mag-inom-inom lang, ha? No. Og sige na ang Ginoong Hesus, nakita nato nga siya mapainobsanon. Example niya nga iyang gihugasan ng tiil sa iyang mga gitutunan, knowing that He is God. Ug sa tanan niini, laktawan na nato. Sa tanan nga mga kay who is Jesus Christ pa itabing nato, unsa man ni Buddha, Hare Krishna, si Muhammad, Confucius, tanan ni. Daghan, wala pa'y labot ani nila, daghan kaayo ang nangangkon nga sila Dios. Di ba? Kibuloy gani, angkon siya Dios, no? Daghan na sa kasaysayan nga nangangkon nga sila Dios. Pero, sa tanan nila, ato lang ang tawan mga kuan, namatay na sila tanan. Pero sa tanan sa ila, si Jesus lang yun ang nabanhaw. So daghang kay mga angkon nga Dios, pero sila tanan patay na. Pero sa tanan nga nangangkon, si Jesus ray nabanhaw. So muna importante kay nato ang pagkabanhaw. Sa tanang pista sa simbahan, ang pinaka-importante sa tanan is the feast of the Easter. Easter. Labaw pa ni siya sa Christmas, ha? That is official. Labaw pa siya sa Christmas. Ang Easter nga naman. Kay sa pagkabanhaw, napamatud-an gayod nga si Jesus Dios. Kay kung wa siya nabanhaw, but-butod siya. Dili siya Ginoo. Amen? Parehas na siya sa uban, nga nangangkon nga Dios. Sa iyang pagkabanhaw, dirigid na padayag ang pinakapinal nga siya Dios. Okay? So, diha na sa tataman. Next week, ang topic nato about how did Jesus effect redemption? How did it end?